Philippines Network, Radyo Ronda, DYKC Cebu, member kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Oras DYKC Radio Ronda Cebu 3 minutos ang milabay human mag alas 4. May gala, kumusta ug maayong hapon? Sa mas nagyapon, sinandan inyong tigbalita, Spider Mick Carbal Bustamante. O karon sa tuang balita, itinguha karon sa Konsehos Dakbayan sa Sugbo nga makapahigayog tinud-anay nga dialogo tali sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo nga may kalambigitan sa 93-1. Sigun pa si Konsehal Alvin Dizon, ang chairman sa Committee on Housing, ni palabang og resolusyon nga nag-auhag ni Acting Governor Agnes Magpali uban sa National Housing Authority kon NHA, Housing and Urban Development Coordinating Council kon HODC og 93-1 Homeowners Associations nga matigom kung magtigom aron hisgutan ning maong issue. Tuyo sa managtigom aron matagan og dinaliang kasulubaran ang isyu sa 93-1 nga gipuy-an sa 5,000 ka mga pamilya nga hingpit na nga maangkon sa mga okupante ang luna nga kasamtangan nilang giokupahan. Dugang usab nga daghan na usab kanila ang aduna na mga titulo gumikan sa tabang ni Gwen Garcia. Daing tumong nini maong posibleng pagbanhaw sa kanhi napalpak ka land swap deal tali sa City Hall o Kapitolyo. Sigun usab niadtong Agosto 15 sa milabay nga tuig ang konseho sa syudad ni palabang usab og resolusyon nga naghatag og gahom kang Mayor Michael Rama pagbuhi sa land swap negotiations og musod og Memorandum of Exchange of Real Properties uban sa probinsya sa Sugbo. Apan matud pa gisalikway kini ni Rama, wa madayon ang land swap deal kaniadto tali sa syudad o probinsya diyang nibabag si Rama kay alkansi ang dakbayan. Dugang usab nga ang ibaylo sa City Hall mao ang Block 27 sa North Reclamation Area nga karon nagkantidad nagtunga sa 1 ka bilyon samtang ang kantidad nga 93-1 dulan sa 200 milyones. Dugang usab ng pagkadiskaril sa kung kasabutan mao'y sinugdanan sa pag-aslom sa relasyon karon ni Garcia o Kongresista Tomas Osmeña. Salang bahin gibasura sa korte ang kasong gisangat sa gani mga opisyal sa Cebu City Police Office batok sa ilang dinakpan labot sa illegal nga drugas. Sigun pa nga giabsuelto sa korte ubos sa sala ni Regional Trial Court kung RTC Judge Macaondas Haji Rasol, mao silang Felix Berto Gaga Mata, Aljon Sanchez o Pelbert Kukoy Mata. Nasara ng tulog gipasakahag kaso human sa gihong buy-bust operation nga gipanguluhan ni Superintendent Paul Labra sa Criminal Investigation Branch o City Anti-Illegal Drugs Special Operations Task Groups ubos ni Chief Inspector George Ilanan ug kaubanan. Sigun pa ang buy-bust operation gipahigayon sa giduhang taytayan sa South Road Properties niadtong buwan sa Marso pitsa 11 tuig 2010 apan pinalitay sa Shabu gihimo sa Ramona Village 2, Barangay San Isidro, Siyudad sa Talisay sa kantidad nga tag 30,000. Atol sa operasyon silang Felix Bertog Sanchez matud bang nasikop apan ang nahiuna gawas nun hangtod karon sanglit wa siya masikop bisan sa gipagawas nga warrant of arrest. Ang mga akusado uban sa ilang abogado nga si Attorney Noel Archibal matud ba himakak sa mga nakuhang shabu samtang labaw nang himakak nga dunay by busy operation nga nahitabo.
Matod pa nga ang korte ni Oyon sa depensa ng ebidensya sa gipakita sa prosekusyon, di igo nga ikumbikto ang mga sinumbong. Gani matod pa nagdudang korte sa gingon sa kapulisan nga bypass ang operasyon og ni question kung lehitimo ba kini. Samtang nagtumbok usab nga makapaduda usab ang pamahayag sa prosekusyon kung sa prosekusyon og sa mga saksi kay nag-usab-usab kini. Apan ang matod pang korte ni ingon nga bisan og tugtan ang pamahayag sa kapulisan nga dunay bypass nga nahitabo sama sa gihapon kadudahan gihapon kung lehitimo ang operasyon. Gumakian nini ang mga kliyente ni Archibald nga silang Felix Berto og Sanchez gihukman sa korte nga way sala sa kasong paghubot og pagbaligyang sa giniling drogas. Ning hukom usab ang korte ni Mandos sa Talisay City Jail nga buhian ang mga sinumbong sa labing dali nga panahon. Salang bayan usab da unang report atong tagaag pagdagad atong dawaton gikan sa gawas. Ano usab ni Spider numero 3 Nonoy Paigon. Yes, Noy, padayon lang. Salamat Spider Mix si Bukal Ali sitoy sa 6th Distrito may padayag nga kinahanglan gyud masayad ang ulang botan sa Philippine Economic Zone Authority kon PESA sa sitwasyon ng kahimtang sa Balili Net Property. Si Sitoy mitugan sa mga balita nga ilag yung paybawon ang kadakuan sa PESA kalabot sa kontrobersiya kayo nga Balili Net Property nga gideklarar nga economic zone. Mingon Sitoy labi na nga dunay kaso nini nga nag-ung-ung pasawanan sa Sandigan Bayan. Mingon Sitoy nga wa gyud masayad nini ang kadakuan sa PESA mo kinindundan nga gideklarar nga economic zone. Ipatinaw ni Sitoy nga ilang ideklarar nga ang lapit nga ang mga diskusyante mububo silang punan apan hataas pa kay kining proseso bisan pa matud pa ni Sitoy nga iyang nasayran nga ana tukuron ang building sa IPHO kon Integrated Provincial Health Office. May pasabot Sitoy nga iyang paybawon ni si Acting Governor Agnes Palig kung unsay plano diha sa Balili Lot Property. Musuwat me. I will recommend to the Acting Governor nga we advise the PESA of the controversy. Yeah, kung sabihin mo na to, kung ma-remedy ba. Anyway, ang kanang declaration as economic zone is just a pag-delineate from that lugar. It doesn't mean sugdan din na. You can do anything about it. Si Bukal Arli Sitoy alang sa DYK si Ratsada Bisaya. Spider 3 Nunoy Parkon. Daghang salamat Spider numero 3 Nonoy Parkon. Dugang report atong tagang pagdagad gikan sa Dakbayan sa Sugbo. Matod ba report nga MDB Construction dis Mandawi man dinhi. MGB Construction himakak sa pasangil nga nagpadayon sila sa di oras ting trabaho sa flyover nga pag-ayo diya sa Barangay Magikay. Ato dawaton sab ang kompletong detalye pinag-usab ni Spider numero 5 Jeff Biangos. Go ahead, Jeff. Gimakak sa mga MGB Construction sa gingon nagpadayon sila og trabaho sa flyover Magikay bisan wala na kini sa lagda sa oras. Sumala pa ni June Galayon, usa ka trabahante sa MGB Construction diyan nagiginabi ninyong tigbalita, siya mingon nga sa unang trabaho sa MGB. Ano rin disgrasyang motorsiklo diha nga niagi kini sa flyover Magikay mga alas 9 pasado ang tak na sa buntag. Dugang pa ni Galayon nga ilang kining giablihan apan sa taho nga ilang nadawat gikan sa mga LTO nga dunay steel plate nga na-slide sa maong kalsada hinungdan sa pag-aksidente sa motorsiklo niini. Yang gibutyag nga sa ang LTO team sa Mandawi mo ang nagtemporaryong nagsira aron di magian sa maong kung sa maong flyover niadto nakalabay nga adlaw didto kini mahitabo sa may flyover Magikay atol gyud sa unang trabaho sa MGB Construction. Alang sa DYKC Ratsada Bisaya, kini si Spider numero 5 Jeff Biangos. Salamat Spider Jeff Biangos.
Dugang report gikan sa Provincial Capital pinagigapon ni Spider numero 3. Nonoy Paikon. Yes, Spider Noy. Go ahead. Salamat, Spider Mick. Mi padayag pasubo kun condolence ang mga sakop sa Hunta Provincial niadtong pagpatay sa duha ka biktima sa sulod sa Palace of Justice. Si Bukan Ali Sitoy nga mo'y nangamahan sa resolusyon mi padayag, mi patinaw nga ang pagpusil sa duha nga si Dr. Reynold Rapols o si Manalaban Jubjen Ancahas nga sud gyud sa MTCC branch nga ang nakapusil ang usa ka Canadian national nga si John Pope nga miunay usab siyang kagulingon. Midugan si Toy nga ang Hunta Provincial mipadayag pasubo sa ilang sasatag sa kapamilya ilabi na kang attorney Adkas ug Dr. Rapols nga mi pasubo sab sa ilang pagbangutan. Midugan si Toy nga ang Hunta Provincial nag-ampo usab sa ilang kalag. Gipatinaw ni Sitoy ang Hunta Provincial pag kondinar nini sa mahong hitabo ingum sad nga ang tanan pamilya nga natabo sa biktima sa pamusil ila sad nga gikondinar nini gikan sa Kapitolyo alang sa DYK Sirat sa Bisaya. Spider numero 3 Nunoy Parkon. Samtang sa lang bayan usab sa itong balitang lokal, duha ka mga factory workers gikan sa Dagbayan sa Danao ang nabiktima sa budol-budol. Din ang ilang mga butang nakuha bugti sa medyas nga kolor ito nga puno sa pulos papel. Nahitabo usab ang insidente sa Dan MC Briones, Barangay Giso, Dagbayan sa Manawi kagahapon nga sila si Marilyn Otida, 19 anyos og Mary Jane Villarrubia, 19 anyos, pulos taga syudad sa Danao, ang naghilak diha nga nitaho sa Investigation and Detection Management Branch sa Mandawi City Police Office. Ang usa sa mga suspek na ilan pinagi sa Rogue Gallery sa Dakbayan sa Mandawi nga si Belbet Fernandez nga nasikop na usab karon lang bag-o sa Cebu Provincial Police Office tungod sa gihapon sa dagang kaso sa budol-budol. Parod usab ni PO3 Gilbert de la Cruz, ang investigador sa IDMB. Parod bang ang mga biktima nagpaabot og kasakyan paingon sa Danao dool sa usa ka bangko unya ang suspitsado ni dool kanila og nagpatabang sa pagpangita kung asa ni mutang ang Ramirez Trading nga ang suspek nagpailang negosyante og niingon nga nangita siya usa ka trucking company. Sa dihang may usa ka lalaki ang nidool kanila og nitanyag usab og tabang og ilang gibutyag nga nagistorya ang duha sa unahan og nihangyo sa duha ka mga biktima nga paabuton lang una sila kay aduna sila doon nga usa ka establishmento. Samtang si Fernandez nibilin kanilag itom nga medyas apan nihangyo kanila nga aduna usab sila ihatag nga butang aron pagsiguro nga di nila idagan ang nasong kwarta. Nini ang mga biktima nihatag usab sa ilang tagsa-tagsa ka kamera, duha ka cellphone, duha ka ATM card, dungan sa ilang paghatag sa PIN code. Apan human makalakaw ang duha, wa na kini mobalik pa og sa ilang pagsusi sa medyas kolor ito. Ang so dini ginunting nga mga papel nga parehas og porma sa kwarta. Siguro usab nga ang duha way nahimo gawas pag-report ngadto sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi. Samtang sa lang bayan usab Dres Dakbayan sa Mandawi, kalabot usab sa gipahigayon nga rerouting o pag dry run sa color coding nga mabahin ang nagbihan gikan sa Tamiya sa mga transport group o sa mga drivers ngadto ta sa pag-agi na pagbalik diri sa MC Briones sa highways Dakbayan sa Mandawi ngadto na sab sa EC Cortez kun ES Fortuna. Atong paminaw-sab ang nahitabo og detalye sa kasamok og gagubot nga nahitabo kag kanina adlaw kag gahapon adlaw kag kanina usab sa buntag. Kompletong detalye atong pabatero sa pinagi ni Spider numero 2, Spider Jubilito Jaime. Yes, Spider Jubi, padayon lang.
Yes, Spider Mick, mitiabaw karon ang mga sakop sa transport group nga nagabiyahian sa Lapu-Lapu ug Mandawi nunot usab ni ining gipatuman nga dry run color coding nga sa mga sakyanan nga nagbiyahian sa nisgutan nga ruta karo gahapon misumbong ato na sa buhatan ni Vice Mayor Glenn Bersede si Roldan Borses aga representative sa transport group gumikan kay agi panggadakop sila sa magasakop sa team o gi-isyuhan pag yun sila og temporary operation permit kung TOP. Matod pa ni Borses nga giharas ang iyahang mga kauban ni retired Major Edwin Ermac gumikan kay matod pa nga gidakop sila bisan pa og dry ako nagpadayon pa aga gipatuman nga dry run color coding scheme. Matod pa nga dili makiangayon ang pagsikop pa ni Ermac diha kanila gumikan kay gipamong usab ni Ermac sa dihang ilang gipakita ang maong kiniga resolusyon gipamong usab ni Ermac nga giingon nga ihapak ang maong resolusyon kung kinsa magani ang naghimo niini. Takop mismo si Major Ermac may ni para ang gipaisyo ang traffic enforcer apelido og Barza. So gipakita sa driver ang maong resolution sa dry run. Ako lang ko guys no, matod sa driver ang giingon ni Major Ermac apan sa explanation sa driver sa ang dry run. Giingon ko na ako lang ko ha. Giingon si Major Ermac kinsa may nagbot-boto ni giingon ako itamparos yan now. Si Borses ko da sir kiniga Roldan Borses nga nahinabi usab sa mga tigbalita kaganiha dito sa opisina ni Vice Mayor Glenn Bersede at usab sa iyang pagsumbong sa mga panghitabo dito sa gawas kabahin usab sa gibuhat ni retired Major Edwin Ermac ngadto na sila mga sakop nga mga PUJ driver. Matod pa usab ni Vice Mayor Glenn Bersede nga ila gagi aprobahan sa konseho aga naa sa color coding scheme gumikan kay nakita niini mismo usab aga mayor nakita usab ni ini umiuyon usab sa maong color coding scheme gumikan kay matod pa nga maminusan gyud aga mga illegal terminal o ga makunhuran usab ang mga kahuot gyud sa dagan sa trapiko. Gibutiag usab ni Bersede nga wala kung matod pa walay katungod si Ermac sa pagasupak sa maong resolusyon gumikan kay appointed lang siya o ga dili mahimong mulabaw siya sa mga elected official nga maoy nagamugna sa naasoy nga resolusyon. Tagaan bisa kang mayor, ang standards mayor, wag yung special treatment to themselves. May mo agian tanan, ang mga malls na ito, magian dyan. Ang mayor dali, ningo naman gano'n, sa una to ng besan na rin sa kasuntingin, kapitin lingawa, mangita kitag paagi gali, kaya sabi kapital ba, mangita kitag paaging mayor na magian dito dito, kaya ningo ko. Prensure House, binatama mo, ang Prensure House, binatama mo. Namawag na kung Prensure House, ganun ningo na kung tingin wala nagagi. Si Vice Mayor Glenn Bersede. Samtang si retired Major Edwin Ermac sa iya usab nga bahin hugtanon gyud siyang matod pa nga hugtanon gyud niyang gibabagan ang naasoy nga color coding scheme gumikan kay gusto niini nga pagion gyud ngadto na sa Park Mall aga mga PUJ kung usa pa kini palahuson ngadto na sa J Center Mall aro da matod pa nga maangay gyud aga mga mall sa dakbayan sa Mandawi. Job. Yes, Spider Job, nganong nahitabo man to nga pag ingon ni Ermac gadto sa driver nga si Roldan nga ihapak ang maong resolusyon ngadto sa yang ulo kasi naghimo natong resolusyon? Spider Mick gipasabot ato ni Roldan nga matod pa niini nga iyaran ning gipakita gumikan kay maong driver ni Likramo kung nganong gidakop man siya nga unta dry run pa man kadto unya dili mahimo pa ning dakpon gumikan kay dry run lang sa iyang gipakita ang maong resolusyon ngadto ni retired Major Edwin Ermac gilabnot ni Ermac unya giingon pa gyud nga kung kinsa may naghimo nini ako ning ihapak sa iyahang ulo. Katong nikot gaganina Spider Job mao to siya si Juan. Representative to si Fernando Borges to siya niya katong gidapog nga iyang gikot mao si Roldan sa to Barbusa sa tipilido? Barbusa.
Barbusa? Oto niya gihapak to sa kuna iyang giingon nga ihapak kuno sa ulo sa nagbuhat ni ini. Unya Sa maong resolusyon. sa mga resolusyon niya nagi kasumuyo kaayo ni Vice Mayor Glenn Bersede ang Ato ning ako ning panahon nga may interview nako si Edwin Irmak Spider Job. Aron sa ingon makatubag siya unsa ning katinood kining kalabot ning pasangil ron sa driver ngadto ni aligasyon nga iyang ihapag kadtong maong resolusyon sa naghimo niadto. Sa ato pa di na lang dahil siya pod mo kuan. Dili na lang siya mo respeto sa maong naghimo sa resolusyon. Atong panahon nga itong hinabi ang naghimo sa maong resolusyon, I've heard atong ibawaan nga di amatay kopya na usa si konsyal attorney Nini Layisi. Sumoy ang pinungdan niya atong paut niyang pasabot. Dermic kung hiubos usab kana ni Councilor Ninita Nini Ilayese ang maong kasayuran nga ihapak sa ulo ngadto na sa nagbuhat sa mong resolusyon gumikan kay matod pa ni Glenn Bersede kaganiya sa diyang iyang gitawagan sa cellphone si Councilor Nini Ilayese nga dili sad makiangayon ang giluwatang pamahayag ni Irmak gumikan kay dili man sila giingon nga mga bugo kun dili naghimo sila sa mga resolusyon giaprobahan kana sa tanan gyud kinatibuk ang konseho o gimas motion pagani ang maong pag-aproba ni ana unya sa diyang gipakita kini ngadto na sa mayor giaprobahan usab sa mayor ang maong resolusyon mig. Oh, ni-approve ba gani di ang mayor? Yes mig giingon nga unprofessional aga maong pamahayag ni Major Irmak mig. Oh, kay di maginangeng buhian nga pong sa usa ka opisyal ka diya sa usa ka departamento sa diya sa panggobyerno unya moingan ka nga dili mayo unya labaw ba sa tanan nana po'y tugot ang halandong mayor sa dakbayan sa Mandawi. Yes mig mao gyud Sa marangawa niya tumana day ang kining pag-ukis mayor o naghuwat lang tingalin siya nga si mayor gay mo direkta paibaw niya nga okay ko ana. Mao gyud mig pero mao ni giingon ni Bersede kaganiha nga o kung di man gani si Irmak mutuman sa maong resolution ilang namugna sa konseho kablara nga wa sab siya mutuman sa kamandoan ni Mayor Jonas Cortez. So sa may plano nilang Vice Glenn Bersede ilan ning ipatawag unsa man? Spider Mick sa ato pakiginabi kaganiha matod pa ni Vice Mayor Glenn Bersede ilan ning ipatawag si retired Major Edwin Irmak aron mapatubag kining maong pasangil o niya kining maong isyu sa mapatubag ni Irmak o niya dili lang kay sa maong isyu lamang kana patubagon si Irmak kundi apil na ipatawag usab ang gatog mga sakop sa mga commuters o sakop sa mga transport group aron usab mapamatud-an ang maong aligasyon nga giingong ihapak sa ulo ngadto na sa nagbuhat sa maong resolusyon ang kadtong maong resolusyon nga ihapak kuno sa ulo sa nagbuhat niini o niya kinahanglan gyud nga maatuba ako na ipaatubang gyud si retired Major Edwin Irmak aron usab malimpyo ang maong tanan o tinuod ba aga maong pasangil ni adtong nisgutan nga representante sa transport group aron sa ingon nga matin-aw gyud ang tanan o gawa nay dagdag bawas nga mga istorya. Okay, Spider Juby, salamat kayo sa impormasyon o sa kompletong detalye ni adtong imuhang reports karong hapuna. Yes, Spider Mick, mao kini ang mga balita ang ato sa mga nahipos gikan diri sa Dakbayan sa Mandawi. Para sa DYKC Ratsada Bisaya, kini ang inyong tigbalita. Kini si Spider numero 2, Jubilito Jaime reporting. Salamat sa imong giparangat nga report, Spider numero 2, Jubilito Jaime. Dugang report sa tundaton. Kamatod pa agi kabalakan karon sa kinabag-ang katawhan. Kalabot din sa Pilipinas nga padayong kiigo sa linog. Ang kumpletong detalye atong dawaton pinag-usab ni Spider numero 5, Spider Jeep Biangos.
Spider Jeff, padayon. Di kabalakan karon ang sunod-sunod nga linog nga naigo sa atong nasod. Kagahapon ang Davao del Sur gigo sa linog nga may gikusgon nga 5.3 magnitude. Hinon ang linog gitawag sa taga Pillbox og tectonic og origin nga niini hinuon may way nahitabong nga danyos sa human sa maong hitabo kagahapon sa linog didto sa Davao del Sur. Kung duman nga niadto nagkalabay tuig, usa ka dagong linog nga naigo sa Negros Oriental di nikalas og ubay-ubay nga kinabuhi, gikataho nga danyos ginabana sa mga taga DPWH nga bulan at 3 ka bilyon ka pesos ang danyos ngayon sa nahitabo nga linog dito nakalabay nga tuig. Nahilakip sa maong grabing kadaot mao ang gihulngan La Libertad, Ayungon ug Tayasan niadto nakalabay tuig diin nikalas og ubay-ubay nga kinabuhi. Alang sa ratsada 675 kini si Spider numero 5 Jeff Biangos. Ay, salamat Spider numero 5. Dugang report gikan sa Provincial Capital, pinagigapon ni Spider numero 3 Nonoy Parcon. Yes, Spider Roy, padayon lang. Salamat, Spider Mix. Ang umamot nga kongresista sa unang nga distrito ni Lalawigan, Sugbo, ang batanon nga si Samsam Gulyas, may padayag nga ang tanang mga opisyalis lokal diha o mga mayor diha sa unang nga distrito may suporta gud ni suspended Governor Gwen Garcia. Matud pa ni Samsam Gulyas sa ingon ini nagiusa ang mga opisyalis lokal laban na mga mayor nga may suporta ni suspended Governor Gwen Garcia. Si Samsam ang batanon nga sa mga Gulyas may padayag nga sa iyang pag suporta sa unang nga distrito wa sa kontra og ang pag-ihap na lang sa nagsingabot nga bugnong ganon karong buwan sa Mayo nga mahingpit na siya pagka-kongresista. Oh yeah, all the mayors, well, 5 mayors and 1 kanang nagpapili pagka-mayor were all here. And I accompany them. Support niya po ni Ma'am Gwen ang district, yes, of course. Ang batanon nga si Samsam Gulyas mo'y gitahasan, mo'y gitugahan sa iyang apuhan nga si Kongresista Eduardo Idigol Gulyas diha sa unang nga distrito nga di na makadagan pagka-kongresista nga magpapili pagka-mayor diha sa siyudad sa Talisay. Alang sa diway kay si Ratsada Bisaya, Spider number 3, Nunoy Parcon. Salamat Spider numero 3, Spider Noy con Nonoy Palgon. Karon sa dugang natong balita, nagpabilin matud bang Sugbo nga dunay labing daghang rehistrado nga mga botante sa tibuok nasod matud pa sa Commission on Elections kon kumilik sa Central Visayas. Si Attorney Timmy Lambino, ang Regional Director sa Comelec 7, ni butiyag nga niabot na og 2 milyones og 509 libo na og 520 ang rehistrado o registered voters sa Sugbo. Apil na nini ang gikan sa dakbayan sa Sugbo, Lapu-Lapu nga mga highly urbanized city. Siya ningon nga dulan sa usa ka gatos ka libo na ka mga botante ang nadugang sa listahan sa Comelec 7 sa gibahigayong pagpangrehistro sa miagi nga tuig alang sumabot nga piniliay karong buwan sa Mayo. Parod niya nga kini ang hinungdan nga ang mga politiko kanunay nga magbalik-balik sa Sugbo sa paghinaot nga magakuha og solido nga suporta gikan sa mga Sugbuanon. Gani matud pa pipila ka buwan sa dili pang gikatakda nga eleksyon, ang mga kandidato kanunay na nga makit-an og mobisita sa Sugbo. Usa sa mga pagmatuod dinhi mao ang plano sa United Nationalist Alliance kun una nga dinhi sa Sugbo ipahigayon usab ang proclamation rally sa mga kandidato nini sa mga pagkasenador tungod kay matud ni Gobernador Gwen Garcia ang suspendido.
Matod pa, Cebu is the single biggest voting bloc in the entire country. Sa miaging eleksyon, matod pa niadto nga Mayo sa tuig 2010, ni kabat og kapin sa 2.4 milyones ang gidaghanon sa mga botante sa Sugbo. Si Cebu Provincial Election Supervisor Lionel Marco Castellano nagkanayon nga katungod sa pagsakas gidaghanon sa mga botante sa tibok Sugbo, ang Comelec 7 magdugang usab og usa ka gatos ka percent count optical scan kon PICOS machines nga maoy gamiton sa pagbuto sa nagasingabot nga eleksyon. Gumikan kay ni sa kausab ang clustered precinct. Ang gidaganon sa mga botante sa Sugbo musubra sa katunga sa kanitibuk ang registered voters sa tunga-tungang Kabisayan nga niabot na og 4 milyones kapin. Nitubog 3% kung itandi sa Milabay kung sa miaging piniliay. Base sa record sub sa Comelec 7, ang lalawigan sa Bohol adunay dulan usab sa kapin sa 800,000 ka mga botante. Negros Oriental adunay 763,000, samtang ang Siquijor mo'y labing minus sa rehiyon na 64,818. Busang Sugbo matod pa mao importanteng dapit sa pagpangampanya labi na sa nasudno nga posisyon sama sa pagkasenador. Inon matod pa kung tipunon ang tibok dapit sa Metro Manila, mao kini ang kinadak-an nga botante sa nasud. Dugang report atong dawaton gikan gyapon sa Dakbayan sa Mandawi, pinag-usab ni Spider numero 2, Spider Jubilito Jaime. Spider Jubi Padayman. Yes, ang Spider may kagibot yaga sa record sa Comelec nga aga Sugbo gihapon aga naghupot sa labing dako nga voting population sa baga probinsya. Matod pa ni Comelec Regional Director Timmy Lambino nga aga mga registered voters sa Sugbo miabot na og kapin sa 2.5 milyon din naglakip niini aga Dakbayan, Sugbo, Mandawi ug Lapu-Lapu nga mga highly urbanized nga syudad. Tungod niini giangko ni Lambino nga posibleng mao kini aga rason kung nganong gusto og regular nga moduaw aga mga politiko sa Sugbo atol sa election season. Manasayran nga niadtog miaging 2010 election mitala usab aga Sugbo og 2.4 milyon ka mga registered voters. Matod pa sa pika sa gabahing gibutyag usab si Director Attorney Timmy Lambino sa Comelec Region Region 7 miingon nga og kun mo mamugos gyud si suspended Cebu Governor Gwen Garcia nga mangayo og gyud siya og PNP scored ila gyud kini gabalibaran kini human nga giila sa ilaha gabuhatan si Cebu Acting Governor Agnes Magpali nga maoy gobernador sa lalawigan sa Sugbo. Matod pa ni Attorney Timmy Lambino nga adto si Gwen makakuha og escort ngadto na sa pribadong agency nga mo provide og security matod pa nga samtagi patin-aw usab ni Colonel Rex Derillo nga kung makapasar ag security escort ni Gwen pwede nilag hatagan og accreditation nga maka-escort og mga kandidato sa mga kung ganiini nga mga nagsingabot gyud nga eleksyon. Samtag sa laig bahin mi kumatod pag gibutyaga kun sa lega bay sa tubalita diri gihapon sa Dakbayan sa Mandawi alarma karon aga kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi kabahin ining sunod-sunod na kaayo nga nahitabong pagpanglungkab diin kun libo-libo gyud aga mga masakiyo gyud sa mga manglungkabay. Ang kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi nagduda nga aga grupo sa mga tulisan nga bidagsang panahon sa sinulog posible nga ni apay gihapon dinhi sa Sugbo hangtod karon. Si Police Senior Superintendent Petronili Baldibrin, direktor sa kapulisan sa Dakbayan sa Mandawi, nagtuo nga hangtod karon ni apagihapon sa Sugbo ang grupo sa mga tulisan nga gikan didto sa laig lugar og posible ni kung matod pa nga ni apod dinhi sa Dakbayan sa Mandawi ang uban ini magtago-tago ang katong mga langyawng tulisan. Subay niini
si Attorney James Abadia, ang City Administrator sa siyudad miingon nga angayang tutukan sa kapulisan sa dakbayan sa Mandawi aga mga kasong pagpanglungkab sa mga nagkadaiyang establishments, ingon man mga pribadong opisina nga maoy sagad biktimahon sa mga tulisan. Matod pa ni Abadia nga ang katawhan angayan usab nga makigatambayayong sa kapulisan, ingon man sa mga barangay tanod ilabi na kung adunay mga bag-ong naong sa ilahag barangay nga ila kinig makitaan. Giawhag ni Abadia nga ang katawhan nga mo report gilayon sa kapulisan kung ugaling adunay tao nga kadudahan kaayo og lihok aron na masikop gilayon sa kapulisan. Dugang pa ni Abadia nga gikinahanglan nga dili mag-urong ang kapulisan ini nga naasoy nga pagpanglungkab gumikan kay dili ordinaryong pagpanglungkab aga nahitabo dinhi sa nasgutan nga syudad. Hinuon wala pay mga pribadong sektor aga mi reklamo ngadto na sa buhatan sa Mandawi kun buhatan ni Mandawi City Mayor Jonas Cortez kabahin sa safety sa mga negosyante nga gusto nga mobubo o gapuhunan dinhi sa dakbayan sa Mandawi. For the police to strengthen their community relations so that they will get the necessary information gikan sa mga kanabitang mga for example kanang makakita agad ka ng mga tambay o kung dili galing mga tricycle driver makakita magid na kung unsa na itabos barangay, so maybe they could get the information gikan anang mga tawhana and maka-istudya sad na nila. Si Attorney James Abadia gikan diri sa gawas para sa DYKC Ratsada Bisaya kini si Spider numero 2 Jubilito Jaime reporting. O sa katapusan, ato ang ipanausap ang balitang sports. Atong pamation ang kompletong detalye pinag-usap sa ato ang bagong sportsman, Spider Jeep Biangos. Go ahead, Spider Jeep. Ang Negros Oriental gihatagan og katungod sa Department of Education kun DepEd sa pag-host sa palarong pambansa sumabot Abril niini nga tuiga. Sumala pa ni Education Secretary Armin Luistro nga si Negros Oriental Gobernador Ruel Digamo opisyal nga midawat sa tanyag sa mga taga DepEd ang dumagiti maoy mo-host sa palarong pambansa sunod semana. Alang sa DYKC Ratsada Bisaya kini si Spider numero 5 Jeff Biangos. Salamat Spider Jeep Biangos. Magotoy nagtapos sa atong balita garong hapuna. Ang maong balita ipaluhan kita tod kaninyo sa 4G's Advertising and Printing Services na namimutang sa corner Hongkira Street, Dakbayan sa Sugbo. Giduma og pinagiyaw sab ni Mr. Jeffrey Comillas. Inyong alagad yung tagbalita gikan sa News Department. Sa kanusab sa itong station manager si Miss Pides Pidis Baligri. Ini si Mick Spider Mick Carbajal Bustaman. Standby sa ikaduang kugna sa itong panaguban sa itong tulumanon. Ang Ratsada Bisaya bubalik ta human